Viva Pit Senior! Viva Pin Senior! Abti ka, oy. Ina inyong tapad, sa di ba ko magsugod sa akong pamalandong, ina inyong tapad, mabuhi ka. Mga buhi mo, dili mo patay, kaya nagbayulit na ko diri. Nindot kayo, mga igsuon, ang atong pagbasa, ilabi na sa Ebanghelyo. Bisan tinuod ang atong Ginoo, nag-awhag matag usa kanato sa pagpasan sa atong krus. Kung maghisgot tag krus, ang ato dayon nga mahuna-hunaan, maugayod ang atong mga pag-antos, ang atong mga kalisod, ang atong mga problema, ang atong mga kasakitan, ang atong mga balatian. O tingali usa sa mga hinungdan ngano nga miduol kayod kita og nagdebosyon ni Señor Santo Niño tungod kay milaom man kita o misalig kita kaniya nga siya makatabang kaayo kanato sa atong kahimtang isip mga tao nga nanginahanglan. Diha ko nutoy usa ka taxi driver nga naglisod siya kakita og 3,000 kayang anak ng eskwela. Unya dunay bayranan sa eskwelahan nga 3,000 para sa examination. Unya minus lamang para pasahero. So midangop siya ngadto siya sa Basilika sa Santo Niño. Ug didto nagampo siya nga makakita siya 3,000 para ang iyang anak makatake sa exam sa tuition. Okay, di man makatake og guay kwartang ibayad. Umauto nga nahitabo gyud nga gipakyaw siya. Gipakyaw ang iyang taxi og 5,000. Tiyaw mo na nga nakakapin pa siya 2,000. Sa iya lang pag-ingon nga, Señor Santo Niño, tabangi ko nga makakita og 3,000. Gipakapinan pa, kagipakyaw man yung taxi og 5,000. Umauto nga, sakyan siya, dihay usa ka pasahero gikan Santo Rosario. Wa si kay baw nga katong sakay pari, no? Unang utana siya sa maong pasahero, sir, nagunsa man ka Santo Rosario. O ningon ang pari nga wa magpaila nga, dito ko nagluhod ko dito kanaasa ko gipangayo sa mga birhen. O niingon ata si driver, sus, sir, diretso na lang dito Santo Niño. Kay milagroso kaayo ang atong Ginoo. Karon lang adlaw, nanginalang ko 3,000. Kakita dayon ko, gipakyaw man akong taxi, 5,000. Napagay sobrang 2,000. Milagruso kaayo ang Señor Santo Niño. O ningon ang pare nga, mao ba day nong, ninduta sa imong kasinatian, oy.
O naabot ang pari kay gikan sa Santo Rosario, naabot pa ng pari to seminaryo, niingon ang sawa pa muna og ang pari, niingon ang taxi driver, ikaw sir, tanaw niya, gwapo mang pari, nindot og hinapay, pinaliki ang kilid. Naminyo na ka sir. O niingon ang pari nga, ulitaw pa ko, nong. Uningon ang taxi driver, ay kabala ka sir, kay gikan karon, gikan dinhi, mudilit sukog Santo Niño, iamputi ka nga maminyo ka. Sus, nakaingon ang pari, butangi. Bitaw natay mga panginahanglan, atong mga kalisod, ang atong mga pagsulay, ato ng idangop, ihalad tanan sa Ginoo. Mao ni ang pagpasan sa atong krus. Daghan pang mga klase sa krus nga atong gipasan karon. Tingali sa pamilya, ang krus kasagaran sa maginikanan, ang mga anak nga nagpabadlong. Muna ka mo mga anak nga naminaw ron, tanawa o gunonaa inyong kaugalingon, dili ba mo krus sa inyong mga ginikanan. Mga problema, ang ubang mga tingali, mga asawa, na problema sa ilang mga kapikas, labi na ko na ay mga bisyo, mausap ni usa sa mga krus sa naasud sa pamilya, ang di maayong relasyon sa managtiayon, sa mga anak ngadto sa mga ginikanan, ug sa mga silingan. Umuna, mangutana ta, krus ba kita sa usag-usa? Ug kung krus kita, maningkamot unta kita nga dili ta bugat nga pasanon. Ikon bugat na kayo ta, kuyaw og ibundak ta. Buhian ta. Umo na nga migsuon, dangop lang ta kanunay sa atong Dios. Duol ta kanunay ni Señor Santo Niño nga nahibaw sa atong mga pag-antos, sa atong kalisod, sa atong mga gipamati, sa atong di maayo nga kahimtang sa atong relasyon sa atong isig kaingon. Ug kung ato ning mahimo, hinaut unta nga kanunay kitang makadungog sayang invitation matag usa ka nato sa pagsunod kaniya. Atong sundon ang kinaiya sa Dios sa iyang pagka mapasayloon, sa iyang pagkamahigugmaon, ug sa iyang pagkalumo sa iyang kasing-kasing. Sa sama nga paagi, mao kini ang mahitabo kung kita mubuhat sa iyang kabubuton, mahimosap kita nga tinuod nga mga nagdebosyon ni Señor Santo Niño. Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Palihog manindog.